Kini ang Atraka Balita 943. Nga balita sa kadaghan nga nangabot nga bakuna batok COVID-19 sa probinsya sa Negros Oriental ug padayon karon ang pag-alokar sa daghang munisipalidad ug siyudad sa bakuna kontra COVID-19. Sa kaso nga natala sa Provincial Inter-Agency Task Force ang kaso sa COVID-19 sa niagi semana, ang anaa kini sa 2,145 aktibong kaso sa COVID-19 samtang adunay 13,294 ang naka-recover o 365 ang nakalas nga may kalambigitan ang virus mo ang COVID-19. Sa pamahayag ni Negros Oriental Vice Governor Edward Mark Macias nga ang yawi sa pagwala sa pandemya maulang ang pagbakuna gyud sa katawhan. Matod pa sa Vice Gobernador nga sa pag-abot sa bakuna batok COVID-19 kinahanglan nga mahatod dayon o maapod-apod dayon sa tagsa ka mga local government sakop sa probinsya sa Negros Oriental aron ibakuna dayon sa first dose ug second dose. Dugang pa sa Vice Governor Mark Macias nga kinahanglan gyud nga ang mga tawo mabakunahan sa maong bakuna kay mao kini ang bugtong makatabang ni ining pandemya nga nagtuig nakapin kagi kasinati hangtod karon. Ania ang iyang pamahayag. The pandemic, no? Ang susi, ang yawi gawa sa kaning atong pandemya kana yung pagpabakuna. So kinahanglan, number one, we have to get more vaccines. They have to arrive here. Number two, kinahanglan yun mas daghan natong ma-convince na dili mahadlok sa zombie, na dili mahadlok mamatay after 2 years. Kada bang mga false information ba? The information drive has to be better. And it has to be coordinated province-wide. Dili kay si LGU number 1, mura ni gihimo, lahi po ning dili po in consonance with gihimo. Everybody has to be on the same page. Di ba? And number 3, we have to have a system wherein mas daghan pang mabakunahan right away. No? Para nako, kung naibakuna, fund that out to all the LGUs. Everybody has an LGU. O dili na nato ipugong-pugong asa. Hatag na nastanan, ang trabaho sa probinsya is to augment. Mingon tong usa ka LGU, kulang mamig taga-bakuna. Padala taga magbakuna dia. We will augment it. Hinay among information drive. There is bukid, wala kayo mo mutuon na magpabakuna kay mahadlok sila, then we will augment it. Magpatabang ta sa mga healthcare professionals, not only in government but even the private. I'm sure daghan ka na kasi sila pitado biya po na sila, di ba? So all these should be done, and in the meantime we make sure na dili pud mo taas samtang wala pa na banakunahan ta, na dili pud mo taas na po ng atong cases of COVID. So all those have to be done. And guess what? I'm a doctor. So maybe this is a time for us to have a doctor holding the reins of the provincial government. Kini ang Atraka Balita 943. Si Negros Oriental Vice Governor Edward Mark Macias, eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod ug barangganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta, diri lamang sa pinagapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.